Mayong adlaw na usab mga kajadisi sa ato ang adili devotional. No, salamat sa lain na usab ng adlaw nga kita nagmadaugon uh, pinagi sa gahom sa Ginoo ug pinagis sa ang pulong. Okay? So dili mabuhay ang taos sinapay lamang kun dili sa matag pulong usab nga iyang igasulti. Okay? So ato taros sa ato ang adili uh, nga ato ang title ang pulong sa Ginoo Uh, hait pa sa ispadang duhay sulab o uh, <coughs> kining ato ang topic karon kalabanan gyud mga Christian is uh, especially sa mga unbelievers uh, wala na sila ay pakialam sa pulong sa Ginoo no wala na nila tagay na kung ang pulong sa Ginoo and gamay lang sila o respeto sa pulong sa Ginoo but we as Christian as follower of Jesus Christ Kinang lang nuna kitay dako nga pagtahod sa pulong sa Ginoo. Nuna kitay dakong time sa pulong sa Ginoo. Kay kining pulong sa Ginoo mo ang powerful, no? Mo ang power powerful sword nga ato ang magamit as a Christian. O okay, kini para mas masabtan nato uh, ato kining gikuha diya sa Hebrews chapter 4 verse 12. Matud ba dinhi kay ang pulong sa Dios buhi o maabtik o mas hait pa kaysa sa bisan unsang espada na duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag o sa espiritu, hangtod sa dapit din nag-abot ang lutahan o kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha o gunahuna sa kasing-kasing sa tao. Okay? So, <laughs> din hi atong kining sword na usab sa miaging mga adlaw nagtuon kita og ang pulong sa Ginoo sa mas kalayo ang pulong sa Ginoo sa martilyo karon gi-series nato kini about sa pulong sa Ginoo ah uh, karon nagisigot na usab kita kita og ang pulong sa Ginoo uh, hait pa sa espadang duhay sulab So, ang pulong sa ginoong gi i-compare diri sa espada nga duhay sulab. No? Kalabanan sa mga espada, ah, uh, usa lang yung kini og sulab no ang sa pikas nga bahin ini is uh, medyo dili siya hait and sa pikas bahin is sharp kayo siya hait kayo siya apan adunay espada nga gidesinyo gid siya nga double ed, double edges word kana bang duha siya kabuok buok sharp duha ka buok mahait no sumatod pa dinhi nga ang pulong sa Ginoo mas hait pa No, mas hait pa ug mas abtik pa no ato ang balikon ang maong pulong no kay ang pulong sa Dios buhi ug maabtik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab so kalaban ang Dios ipadang duhay sulab uh, okay. gipahait guna siya pag-ayo kay kaning maong isclass espada ismo ni sa gigamit uh, para sa uh, pag kana bang pagpatay sa kaaway kasi kalabanan sa una ang gubat nila magamit gud sila ang espada wala pa man nauso sa una ang mga pusil so sword ang ilang ginagamit unya taas ni siya uh, bahin unya ang kada pikas-pikas niya puro siya hahait. so ang gamit sa espada sa unang panahon is para protektar sa ilang kinabuhi as a soldier Dili gud pwedeng uh, sundalo ka uh, sa una uh, wala ispadang espada n'o maskin nagnaakay sling na akay na akay bangkaw n'o na akay uh, pusil pero sa una ang mga soldiers dili gud nila dili gud sila og so gamit gud nila ning espada so karon adto tas kagamitan sa ispada. nganong ang pulong sa ginuo ni ini. Ang ispada, ginagamit siya para sa pag pagtumbas, pagpata sa kaaway. Tungod kay kung duha ka su, duha ka kuan ba ang hait. So pwede nang magamit sa soldier nga bisan asa mo move, pwede siyang makaigo, okay? So bisan asa niya pwedeng itikbas, no? Pikas-pikas, ana, labyog. So doon na maigo. No? Kalabanan mo sa una is ka kaaway. Daghan kayo silang kaaway. Muna nga, mag sila sa una, uh, kanamang yung atubang ay yun. Peace to yun ba? Unya? Kanang daghan kayong kontra. No? Naigaway diri sila yun mo. Naigaway sa Naigaway sa kilid. So, inana ka, kanabang bang ka kalisod ang pag, pagunit kung usa lang ka espada o salang ka sword ang hait. So, muna ang gimo nila, duha ka edges ang hait, para nga inig, inig, anak nila skilid, pikas, tubangan, ugluyo, pwede makaigo. Okay? Sinani ka powerful ang ang sword. Kay ini mo, asa ka mo kuan, pwede nga makaigo na siya o kaaway. So, ang pulong sa ginoo mas labaw pa ni Ana, matulpa sa atong gi, sigutan karon so nga man nga mas labaw pa niya na okay ang pulong sa Ginoo kung imo ning imo gining i-apply bisan asa dai ta sa ginabuhi every move sa atong kinabuhi kung naa gyud tay pulong sa Ginoo okay so makita sa tawo makita sa tawo o kung kita na atas pulong sa Ginoo so once nga naa tay word of god sa atong kinabuhi no bisan pa og mo dili ka makawali sa maong tao nga kauban nimo no pat importante gyapon ang pagwali nila kay powerful man ang pag pag preach sa pulong sa Ginoo pero ko imong tanawon in every move sa sword no kung kada move sa sword do na gyoy maigo subot pasabot nga ikaw kita na at na atas pulong sa Ginoo na to ang pulong sa Ginoo so every uh, move nato og asa ta asa ta may punta asa tamadunggo okay makita gyud sa mga tawo ang kinaiya na iya sa gatong langit nun amahan okay so ang may tabo is ma, makita nila no makita nila ang kausaban nato so aduna gyoy uh, makita nila nga kahit sa pulong sa Ginoo so makayon gyud ta nga power gyud ang pulong sa Ginoo kung naa ni nato why kay ang dili na kaya nga mawala sa itong kinabuhi, kayang walaon sa pulong sa gino. Di ba? So, ang sword, kaya niyang tabason ang iyang kontra. Okay? Sample na kontra diha. So, pikas-pikas hait man ang sword. So, inigtikbas niya, inigbalik og tigbas. So, adunay, uh, adunay kalambuan o mapatay gud niya ang maunga kontra okay ang pulong sa Ginoo kung naa ni sting ginabuhi ni ang kasurindiran ni Satanas sa atong ginabuhi okay kay dili man siya ka biktima nato kung do na word of god kay nakita niya nga inig dasmag niya inig atake ni Satanas sa atong ginabuhi matud pa sa Ephesians chapter 6 verse 17, makita ni Moni sa gamita diya ang pulong sa ginoo, ingon nga, uh, ang kamatuuran, ingon nga, taming, o oh, ingon, ingon nga espada, ang kamatuuran, gamita, ingon nga, espada, the sword of the spirit. Okay? So, sa dihang atuan tunan, sa diyang atong imilitit kanuna ang pulong sa ginoo, na mapinitrit ang pulong sa ginusto ng kasing-kasing. Kaya minsan diri, muabot sa kasing-kasing, o sa kinayukan, o sa tinguha sa tao, mag-usisa kini. So, deep inside sa atuang sulod sa atuang pagkatawo kung magpuyo na ang pulong sa ginoo, so iyahang pangkuwaon ang mga daot nga dili maayo sa itong kinabuhi. Okay? Mga buhat bang satanas nga iyang gipundar sa itong kinabuhi. So, through the sword, iyahan ang i-cut off. Okay? di ba ang gamit sa sword is to cut off kana bang i-divide niya itabas niya so i kanang patyon niya ang iyang kaaway so mo kasurindiran ni Satan kung ang mga tao o mga Kristuhanon kanunay nga adunay pagbiditit sa pulong sa Ginoo paghatag og dili devotional mo ni iyang kasurindiran Kaya every word nga mugawas sa atoang ang uh, baba aduna kini power kung mabatian kini obang ubang tao adunay power tungod kay gikan kini sa pulong sa Ginoo hinumdumi nga mas hait pa sa ka sa espadang duhay sulab okay so once nga makabati ang mga tao magpreach ka sa pulong sa Ginoo tingala lang ka nga dunay tao nga nihilak no nihilak kay naigo di siya tama dai kaayo ang pulong sa Ginoo tamaan di sa pulong sa Ginoo bisan wala ta kabalo sa ilang ipangbuhat apan once nga ikaw na akas pulong sa Ginoo gamiton ka sa Ginoo pag sa maong tao matingala lang ka nga siya mismo na karyalay sa iyang nabuhat okay dili to niya makaya sa iyang kaugalingon og siya lang ang mo mu ng mubag usang kinabuhi but true sa pulong sa Ginoo nga iyang nabati sa diyang imong gipreach sa maong tao no mautoy na sa iyang kinabuhi okay niabot sa iyang kasing-kasing og -kasing, moto gipahilak sa pulong sa Ginoo di ba ka powerful ang pulong sa Ginoo no? Ang pulong sa Ginoo pwedeng mo pa sa tao. The moment gani nga mati tas pulong sa Ginoo and i convict sa ato ang mga nabuhat nga sala. So that's the turning point nga moyon ta uh, ako na laday tong ako na tong biyaan tong akong sala. So unsa man kayo na, na true sa word of God. Powerful gyud kayo ang pulong sa Ginoo. Iya yung i-cut off ang mga batasan sa atong kinabuhi nga dili kay mutan sa Ginoo. Okay? Iyang i-cut of iyang i-divide ang mga tinuuhan nga wala kay muti sa ginoo sa itong kinabuhi, di ba? Sa una, grabe mga tinuuhan, grabe mga vices, grabe mga, mga buhat, mga pinulungan nga dili kay mutan sa ginoo. But sa diha nga, ang pulong sa ginoo, kanunay natong gina ginaakatar o kanunay na atay sword o pulong sa ginoo sa itong kinabuhi, iyang ipang wala, ipang patay, o gipang tabas, kung unsa itong mga kinaya, sa una nga atong ginahabit kanunay mga pulong, mga binuhatan nga dili bagay sa ginoo. Okay, di ba? So, muna nga, importante yun ay ang pulong sa ginoo. Kaya mo gini ang mo, cut off sa tanan nga buhi pa sa atong kinabuhi, labi na yun sa mga tauhanon. Okay? Kaning atong pagkatawhanon, mo gini dapat ipatyon o tabason, kwaon, kaya i-divide. Okay? And, ang sword, ang gamit sa sword, sa kunang ginaingon, ang gamit sa sword is to cut off. So, in other words, to divide. Kaya bang, iyahang isiparit. Isiparit niya. Pinaagi sa sword, masiparit. No? Ang bisang unsa kagahi, masiparit doon na siya. Okay? So, inana po ang atong kinabuhi, sa dihang ang pulong sa ginoo kay haid po sa espadang luay sulab. Okay? Nasiparit kita sa kalibutan. Grabe, no? pinaagi sa pulong sa Ginoo naka-distance kita sa kalibutan. Okay? Gisiparit kita ang mga matarong, gisiparit gyus mga dautan through sa word of God ang mga matarong tungod kay dunay word of God, gisiparit sila sa mga kadautan o kana bang mga buhat sa kalibutan, no? Masiparit gyud sila. So kung mailhan nimo ang tao nga naghari gyud ang word of God sa inyong kinabuhi, kay na siya sa worldly ng mga butang. Okay? Separated na siya sa worldly mga butang Kaya ang sword is to divide, is to separate you know? Isiparita sa pamatasan ining kalibutana Subot buwat pasabot, dili tapariho o buluhaton Dili tapariho o gawi sa mga tao nga naas kalibutan Kaya di ba mga tao ngawala wala pa nag-ilas pulong sa ginoo? Okay? Muna nga, bawal kitang mukuyog-kuyog sa mga tao sa mga buhat nila nga dili uyon pas pulong sa Ginoo. Friend nato sila, amigo nato sila, but kung maghisgot at tagpulong sa Ginoo, kung unsa lamang pang pangbuhat, dili tabagay nga mabuhat sila. Why? Separated man ta. Ang pulong man sa Ginoo ang nagseparate nato, nagdivide nato. So, bot pasabot na andi, na, andi na, na identify na nato kung unsay maayo kung unsay dautan. Through sa word of God nga ni sa atong huna-huna o sa kasing-kasing, mailhanan na nimo kung unsay maayo o unsay dili maayo. Okay? So, siyempre, nakita nga na nagsunod sa pulong sa ginoo sa kamatuuran, at to kita mo pili isang mga maayo. Okay? So, but pasabot, isiparit na to ang mga dili maayo. So, dili ta din tumubuhat sa mga dili maayo. Kung dili, dirita sa mga maayo. Why? Siparitid man ta. Through sa sword o sa espada na mawang pulong sa ginoo, masiparit kita. Okay? So, kita o kita rin pagbutos ng galingon is not easy yun ang paggawas kalibutan. Dili yun lalim ang pagbiya sa kalibutan ng mga buhat. Mauginig niya itong naandan. But praise God, ang pulong sa gino is powerful dan two edges word. Haid pa sa spadang duhay sulab. Okay? paritan niya, gidivide ta niya, o gipatay niya ang itong mga uh, unod nun o mga tinawhan nun na kinaiya sa unang panahon. Mga tinuhan, mga gawi, nga mga tinawahan nun no sunindot so, kayo nga karon magahatag uh, yung taong panahon sa ginoo para sa tuwang dili devotional kay tungod niya ng paagiha aduna pa kita as a uh, being a christian daghan pag yung kayo tang balaguhon sa kinabuhi tili mata direkta nga mabango mawala ang mga batasan nga itong naandan sa una mga tuotoo sa panang mga binuhatan no mga pulong nga dili pa kahimutan sa ginoo dili na siya uh, usa lang kagabi eh, usa lang kaadlaw nga na Christian ka bago na yun ka so dunay gitawag og process adunay uh, gitawag og alung uh, process kana bang day by day sama sa giyon ni David nga uh, day by day gina renew sa Ginoo gina revive gina bag sa Ginoo day by day so yun, yun, yun ana anak punta munang kinahanglan ta og daily devotional kinahanglan tang word of god na tay pagminitit sa pulong sa Ginoo kay true ni anak nga pamaagi Uh, mugro ta mugro sa atong espirituhanon and then ang ato ang tawhanon is ma decrease ma decrease okay ang ato mga batasan nga tinauhanon magkahinay na masyag kawala magkawala sa atong ginabuhi kay ang sword to cut and to cut off and to divide okay salamat kayo sa ato ang dili karon nindot kayo nga natay pulong sa Ginoo kay ang dili nato mapatay sa ato ang dili ba nato mabiaan nila nato mapugngan sa atong kinabuhi ang pulong sa Ginoo moy mo mo, y mo buhat ni anak moy mo mapugong mo, okay na ta self control makahimo na ta sa paghimo sa mga maayos tubangan sa Ginoo samantalang sa unang wala ba gitay pulong sa Ginoo grabe no naghan kayo tang mabuhat nga dili may sa Ginoo naghan kayo tang mga pulo mga binuhatan nga nagtuulang ta nga insakto apan dili di ay tubangan sa Ginoo karon imunang nang analyze nga naakas pulong sa Ginoo okay Siyempre, ang pulong sa ginoo sakit yun. Hait man siya sa ispadang duay sulabat, nindot kayo ng masakitan kas pulong sa ginoo. Nindot kayo ng nipenetrate ang pulong sa ginoo sa atong ginabuhi. Naigo ta sa atong mga binuhatan. Kaya nagpasabot na nga, gibuhi kita sa ginoo. Okay? Diba, ang patay dili na sakitan no maigo sa ispulong sa Ginoo kanang patay mo nang kusion imo na siyang tigbason. patay na guna siya so di na guna siya yung agay og tigbason nimo but ang buhi makatagamtam na siya og oh, sakit no so normal di ay nga ikaw gako ako na mati ispulong sa sa Ginoo oh, once nga natay binuhatan nga dili uyon oh, sa kabuton sa Ginoo normal nga tumbation is pasakitan ta but dili nato to himuon ang kasakit nga atong nabati Mudistan siya tas ginuomang luod ta, si ta di ta si na tamusimba, masuko tas gawali, dili na mo'y atong buhaton. Instead, magpasalamat tas si ginoo nga naigo ta, magpasalamat tas si ginoo nga nasakitan ta, kay nagpasabot na, nga buhi di ay ta. Gibuhi dayang ang atuang espirituanan. Okay? So, praise the Lord. Salamat siya pulong ha ipasaspadang duhay sulab. Inani ka powerful ang pulong sa ginoo. Ang pulong sa Ginoo mo ni ang nagbago sa akong kinabuhi o sa inyong kinabuhi. Okay, ug daghan pag yung bagoon sa pulong sa Ginoo. Dili lang ikaw, dili lang ako, kundi dili daghan pa mga tao. So, dili wala tay hunong sa pagwalis pulong sa Ginoo. Kinahanglan gi natong i-preach ang pulong sa Ginoo. Especially in yung mga panahon na we are in the last days, daghan na mga kalamiti, daghan ang mga makita nato nga mga uh, timailhan, mga sign nga hapit na ubalik atong Ginoong Kristo. So, dili ta magpakawala sa paglaom instead nga mudangop tas pulong sa ginoong basa ta mumeditita malandong ta din unsa sa ito na pamalandungan ishare na to. daghan kayo mga pamagi kung asa na to mashare ang sa ginoong no, through social media facebook and youtube okay di ba so dili rason nga uh, kana bitaw wala koy kasangyawan no wala koy tawo nga masultian no social media and youtube uh, social media platform na diha pwedeng gamitin na to para i-press na to ang pulong sa Ginoo. Sama ini ato ang uh, YouTube channel, no? Nabuo kini YouTube channel para atong mas spread ang pulong sa Ginoo oh. atong ma uh, kanabang bang dili na to maabot sa atong physical nga uh, lawas pinaagi sa paglakaw, no pagadto sa mga lugar, dili ta makaadto sa gawas nasod, but through ani nga platform ma maabot na ang pulong sa Ginoo ngadto kanila. Okay? Importante yun ang pulong sa Ginoo kay powerful ang pulong sa Ginoo. Wala na laing powerful pa kalibutana kalibutan only the word of God. Tanang powerful nga giilan ng ini mga tao ni kalibutan na dunay katapusan. Yun sila nga powerful kay ning nasura, okay? Kay high tech kayo mga gamit, may bitaw sila nga powerful kayo ng uh, kaning mga butanga, kaning nga uh, klase sa helicopter, kaning klase sa digira kaning klase sa missile, powerful kayo, kung naani-ani nga nasod pero wala na ilaing powerful gawas sa pulong sa Ginoo. Why? Tanang butang ini kalibutan na matunaw ug mahanaw. Pero ang pulong sa Ginoo nagayon sa Matthew 24:35, heaven and earth shall pass away, but my word never pass away. Dili matapos ang pulong sa Ginoo. So, but pasabot, kisa may powerful niya na. Ang matapos o ang dili matapos? So mas powerful ang dili matapos. O mo tanga powerful na mga butang ning kalibutan na nya matapos ra na. Nasod matapos raman. man. Okay? So dili siya walay laing labaw sa pulong sa Ginoo. Only the word of God is powerful. So God bless. Kung bago pa nga channel, ayaw kalibot sa pag-subscribe para manotify ka sa mga daily devotional nato o sa mga live videos nato. Okay, na doon do na tayo mga live schedule sa ato ang uh, matag simana. Doon na tayo live sa Martes alas 8 ang takna sa gabi. Eh. Merkulis alas 6 ang takna ato ang midweek uh, midweek prayer. O sa Huibis, balik ta sa schedule sama sa Martes alas 8 ang takna sa gabi. Eh. And aduna po tayo live worship sa Sunday alas 9.30 sa Kabuntagan. Mauni atong mga schedule sa atong live. And para manitipay kan ini, maong gihan yuk tika, gidapit sa subscribe sa ato channel. Okay? And ayaw kalimut, pag-comment o share sa imo mga barkada, amigo, sa ato ang mga, mga nakatunan sa pulong sa ginoo. Okay? Glory to God, yan tanang himaya. God bless.